Kumusta ang buhay-buhay? Oh no! Okay ra? Sa unang kwartahan pa ka. Bruh. Pirti kang pagkahilasa. Oh no! Di managad. Ug di pa magpautang sa mga tinda. Inig mag-birthday. Grabe kaayo mo kabungga. Daghan kaayo mo mga bisita. Puro kaila. Oh my God! Nya karong purdoy na ka. Oh no! Naapay kailang ni duol sa imuha. Oh no! Wala na. Gitalikda na lang ka. Kay wala naman kay makuot sa bulsa. Mauna diha. Karon, mahay na. Unsa man kagod, wala man nimo tarungag dala ang imong pagkakwartahan sa una. Sana all. Waldas man kaayo ka. Mauna, Oh no! karma na.